Hello guys. Pagkakaroon guys, ani ako sa panimalay ni Ma'am Bilin. Awa ko kay ba guys, unsay ilahang unsay ilahang gitapok-tapukan guys kay ipanhila man ko ni Ma'am Bilin. Daghang babae ang nagatapok guys. So wadyo ko kapugong ako jung gipangutana si Ma'am Bilin og unsa joy ilang kalihukan pagkakaron. Nisubay sila guys nga blessing kuno sa balay ni Ma'am Bilin. Muto nakurat ko guys og napasalamat pud ko kay nahinumdom Ma'am Bilin naho. Terus wa pa ang pari guys nga mo blessing. Nagpasiaw pa ko sa ilahang mga kauban guys. Puro ni mga daga dabong. Nagkahiusa sila guys. Sige pagyaan gani ni Father Darwin o babay sa Jerusalem. Nakahinumdum jud ko ni sa una guys. As pag blessing dito sa mountain resort ni Ma'am Bilin. Giblisingan ang usa ka cross dito sa bungtod. Mao jud ni wording ni Father ang babae sa Jerusalem. Kasagaran god guys mag blessing na aman mi naani sila mo nang naay ngan sa grupo ani mo ni ang bagong panimalay ni Ma'am Bilin guys. Gimonitor na ko ni sa una guys kitong pagsugod pabita paghimo jud karon na porma na o gibilisingan na jud. Nagpaawan ko ni Ma'am Bilin dito sa sud guys. Nisugot man pod siya. Gusto niya akura pero di ko mosugot og mo ato pa ko atong iyahang sa sud kay mauwaw ko, maikog ko, dili mo akong panimuyo guys. So nagpauban jud ko niya dito sa sud. Kay dito man ang blessing. Way tao kuno sa sud, mahimong akura dito pero ibaw na ka di jud ko gusto ingon ana mo tong ako jud siyang gisuwayan paghanjo og kami gajong duha ay mosud. A few moments later. Nakasud jud ko guys kay yaman jud kong giubanan sa sud. Mao ni akong makita guys nga manindot jamo ang bay ni Ma'am Bilin diri sa sud. Matod pa niya guys, wa pa kuno ni mahuman. Wa pa kuno mahuman niya para nako guwap nindot na kaayo sana nakagmahuman na ni guys. Matod pa niya daghan pa kuno kuwang mao na nga una-una lang may blessing kay giokasyonan ra pud guys kay dungan po ni sa pag-blessing sa iyang higala guys daw na po ga blessing og bay giokasyonan po ni nga madadikyatan po ni Father. Matod pa po niya guys, wa pa po kuno siya kunoy kanang katri o kuwang pa di ay tuod, wa pa di mahuman, wa pa man di ay tuoy suod ni hang kwarto ari Awa lagi po ni magdali guys kay dako man kay po ning bay diri luyo. Manang wa po kay ni magdali lagi kay daghang pa pud nig mga bay paabangan. Wa pa siguro gay tinig paabangan baka ni o unsa. Basta kay mao ni bay ron yang awahi. O ngubalhin jud tingali siya guys, si Jara ting usa, ambot lang og naabay helper ani basta kay Murag siya ra jud ting usa ani guys.
Murag igo-igo agad tingay po niya ni. Pero sa gikaingon lagi nako guys, murag paabangan pag yung tingali ni. Kay daghan man siya building gipanggama guys, di kay kinira. Murag ika-upat man tini, ika-tulo. Wa ginoy mga bata ning sud guys. Adunay mga apo pod ni Mambilin, apo sa iyang igsuon pod. Di ara pos gawas, di pod hinud ani kay amo na niyang handa guys. Karon kay mahal na adlaw man wa man tay mga karne. So mga pansit ra ni og mga prutas ani. Mga utanon. Mahinomdon jud ko sa iyang mama guys sa buhi pa mao ni iyang mga hinimo. Mahinomdon ko stiguang guys nga suod po na kong higala. Kung gihaman to maga gansil-gansilyo. Mao na iyang mga buhat guys. Kini si Mambilin guys, usa ni ka choir. Relyosa ka ini guys, matag adlaw jud ni mo simba. Amo na yung mga apo ni Gina guys, igso ni Mambilin. Gwapo-gwapa.
A few moments later. Nahuman na jud guys sa pag-blessings ni Father Darwin guys. Wala na ako ipakita diri sa kamera ang pag-blessing kay nangadji man mi or lain man kaadyo pod og kanang magsigitag videos nga parte mag-religion ang kuan maikog ta sa pari guys. Mo tungwa na nako siya videohi. O paghuman og blessing sa mga building guys, dala pud siya didto sa pikas pud nga panimalay mao na nga wala lang pud mo sunod guys. Si Ma'am Bilin ni sunod ka ridyo pero nibalik pud siya kay nangaon na lang pud mi. Yaming gipakaon. So kamera ani guys og ang iyahang pamilya ay ani ini. Ang mga babae kaganina nga atong nakita guys, tuwa pud sa pikas panimalay. So kami rin taon dire ang nag-ipon-ipon og pangaon. Kauban sa mga sakop sa panimalay ni Ma'am Bilin. Wako damha guys, usa day ko sa maka-appeal nining maong blessing kay pamong gumutugan si Ma'am Bilin og unsay okasyon karon kay ang giunahon na March guys, March 26 man si iyang birthday. Wa pay 26 niya na may handa. So advance day gihapon ko ni guys kay di naman tigka og karne ng 26 kay halidi na lagi. Blessings and advance birthday kuno niya ni morning usa course naa guys kay suod bang pud mi. Awa pa mga bot ang mga kauban na mo ani guys. Naguna-una rami kay gutom na kuno. Nanawag pa ni si Ma'am Bilin ani guys sa ubang building. Ako lang yung gikuhaan og sounds guys kay sa Libagyaw man. Ngunang wag na ko ipabati lang mga tingo guys kay dunay sounds. Dunay bata nga nagtukar dito sa Luyo kusog iyang sounds guys mo nang gi voice over na ho ni.
Na human ra jud guys ang blessing. Inubanan sa iyang brother-in-law guys nga supported po niya sa iya po mga pag-umangkon sa iya mga sud amigo. Nahuman na intaw ang iyang blessing sa balay. Niabot po ang akong suod nga amiga guys, pareha ra ba mig tupi. Nagpabuyag po ni siya guys, matupan niya arang jug kunong inita. Na kurat bitaw ko niya guys, kay lunghi ra ba ni si Jack pagkakaroon nagpanubo man. Natakdan din na ako guys. Ako ning amiga guys, mo ni nangabang sa bahay ni Ma'am Bilin Desluyo. Siya po ni ako para ng usang building ni Ma'am. Hamugaway po ni siya guys. Mga daga na o ulitaw yang sakop. Muna nagkita lagi mi, nangatawa raman mi. Kay para lagi na hog tupi. Pero kaning babayhana guys, makalingaw pud ni. Arang yun ning jukira ning bajiha guys. Wa may plano ni siya og mo maka-attend karon, ipanawag maguni sila karon ni Ma'am. Mo nang iyon pa niya nakiatat sila man pod. Kay si Ma'am lagi ang nitawag. Nga iko po silang Ma'am Bilin. Basta kay daghan ni sila gipang tawag ani guys. Wa magpakita sa kamera ang uban. Day babae po tong pikas building ni Ma'am Bilin, magti-iron po to. Iya pong gipaatin. Kami lagi kay mga suod man nangatawa ra may diri sa may sala. Samtang sila si Ma'am di ato sa kusina sa talad kan-anan, kami diri jud sa gawas guys. Daghang salamat guys sa inyong pagsilip sa akong video. Nalipad jud ko guys nga wa jud mo biya nako og nang hinaot ko guys nga katong wa pa maka-subscribe mo subscribe in town og mo comment shares ngatong sa mga tagsa-tagsa nila ka mga higala og ingon man nagpasalamat sa akong Ma'am Bilin ni Sir Titing. As ilahang pag-invite ka na ako guys sa akong mga higala, sa akong mga suod. Ako miyon guys, daghang kayong salamat. Bye-bye!